Gikatingala ni Senador Risa Hontiveros kung anong hangtod karon dili gihapon matultulan ang posibleng gitaguan ni Kingdom of Jesus Christ Founder Pastor Apollo Quiboloy bisan pa man nga doon na kini mga warrant of arrest sa kasong child abuse o qualified human trafficking. Sumala ni Hontiveros nga padayong natagamtaman sa pastor ang double standard sa pagtratar og tawo nga gipangita sa balaod, hilabi na nga gipang surrender ang mga armas niini sa iyang sinaligan. Niadtong milabay mga semana, 5 sa mga armas sa pastor ang gisurrender sa usa ka Marlon na kubo, ang executive pastor o representative ni Quiboloy ngadto sa kapulisan human gibawi sa PNP ang mga lisensya niini. Pero ning baguhay lang gibutyag sa Philippine National Police pinaagi kang PNP PIO Acting Chief o Spokesperson Police Colonel Jean Pajardo nga doon na maayong development sa pagpangita kang Quiboloy. Wala na mihatag og dugang detalye ang PNP pero doon na sila gihuptan nga impormasyon nga giberipika na nga posibleng makatudlo sa gitaguan ni Quiboloy o guban pang mga akusado. Sa Davao City, desidido ang National Bureau of Investigation kun NBI Region 11, Police Regional Office 11 o Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG nga masigurong dili makagawas sa Pilipinas si Quiboloy. Sumala ni Attorney Archie Albao, ang direktor sa NBI-Eleven, nga padayon ang ilang manhunt operation kang Quiboloy. Yung mga firearms na surrender na, 5 firearms na surrender dito sa Pro 11. On the other hand, na-work out na rin ang cancellation ng passport. Then at the same time, yung mga iba pang firearms na check namin kasama yung kapulisan ng CIDG sana i-surrender na rin kasi there were 19 firearms originally registered in his name. No? Sabi, nasa mga ibang kasamahan na transfer na. So yun, wina-work out namin. While ongoing yung manhunt operation ng NBI as well as kasama yung Pro 11, ongoing din yung negotiation sa mga lawyers for a surrender. In the meantime, lahat ng mga properties niya ay meron tayong mga operatibang nakatutok. And last week, na-monitor natin yung helicopter, yung chopper na hovering around dito sa Davao and sa mga tamayong properties. And we checked that wala namang presence ni Pastor Quiboloy. Dugang ni Albao, ginahulat pa nila nga mogawas ang alias warrant batok ang Quiboloy. When we checked that kind of activity, he said it's a routinary lumilipad nga yung from time to time sa mga properties. Wala pang alias warrant na lumabas as of this time. So we are waiting also for that. Bantay sarado na sa otoridad ang tanang propiedad ni Quiboloy sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.